tanan nga mga suking paminaw, niining handumanan sa usa ka awit. O giingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi niining akong kaagi. Ako si Isabel. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog pagtugtog sa awit nga naguluhan. Destiny. Talia sa panahon, uy. Third year na gid ko. Mura na gid ugwa. Hi, miss. Pwede mo to pa daw lingkod mo? Sure. Nakaigiwat? Oo, ako mga amiga. Aw. Ila-ila sa dito, eh. Michael. Isabel. Ay, Isabel! Dali na, uy, manood na to sa tong room. Ona na lang ko nimo ha. Gitawag na ko sa akong amiga. Okay. Nagtapat lagi mo ni Michael. Kaila di ay mo? Ay, dili, uy. Mapamugot pagduol niya. Aw. Unsa dito siya nga year? Ambot. Kisige man na siya undang. Huy. Daghan na ba ganahan anang Michael, day? Mo pa gani pagbalik na tog eskwela, ikaw no, nag-igat-igat na gid ka. Tana, uy. Manood na ka sa tong room. Hi, Bel. Musta? Okay na. Gal, unsa di ka nga year? Parehas mo nga third year. Pero lain lang ko nga section. Nga naman. Wa lang. Bag-o ra mo ko nakakita nimo din eh. Okay. Sige mo undang good. Di pa matapos ang tuig, undang mo ko. Nga naman? Namugoy tayo nga, di na ko gunahan maskwila. Pero karon, pasiganahan ako maskwila kay naanam ka. Unsa? Day, nagsige na lagi mong kuyog ni Michael. Close na lagi kaayo mo, no? Ganahan lang siya nga makig-amiga na ko, day, uy. May pagkaday, Isabel, kay makaduol ka pa ni Michael. Kami ang taon di good. Maog yun. Ang ano di ay mo? Ganahan mo gud mi ni Michael, day. Ha? Pag-sure mo, uy. Tino, bitaw, day. Ay, regards ako niya, day. Ako sa day, regards ko. Kinsam na sila. Ako gong mga amiga. Kana ba? Kakita ka nang nasa atbang? Mauna sila. Sila ang nang-regards nimo. Sila? Ay, di mo ko ganahan na nila. Artisad nimo, uy. Kisa mo di mo ganahan? Ikaw? Oh, Michael. Ayo, sige, gara-gara di ha, uy. Tinuod bitaw? Ikaw akong gusto. Kamot mo, uy. Naunsa man ko, eh. Sige naman lang hinuon ko kung nauna sa gisulti ni Michael nga ganahan siya na ako. Da, atik-atik kar tingali itong iyaha, uy. Mas may pagmatog na ko. Klase para ba ko ugma. Morning, ma'am. Morning, ma'am. Good morning. Uy, hala. Nagita ka may taga-excitation ang misuti sa mong room. Hi, Bel. Michael, ang ano din niya mo din, eh? Kuan. Gayo pa mo ko na mong room kay naiguba. Mong anime tipo ninyo. Mao ba? Lipay sa ko. Nga naman? Kaya pwede kong kita niyo. Unsa? Bel, mupawalik na ka? Oh, Pwede mo kuyog. dili man kakapakugos. Day, pero may lagi ko makakita ninyo ni Michael nga magkuyog. Uyab na mo? Ha? Dili tayo, uy. Ayay, muragwa na may chance ni Michael ani Dayda. Ha? Nga naman? Sa akong tanaw, no? Ikaw may gusto ni Michael? Maong di na lang may anang Michael, uy. Imo na lang na. Isabel, Ma? wa kay gibuhat diha. Wa man, ma. Nga naman, ma?
Ikaw na palit og isda dito sa merkado ka o kay naa pa ko'y buhaton. Oh, sige ma. Ako rin palit. Ay, maayo gani kay dili kayo mahalang isda ron. Uy, hala. Si Michael na naa sa basketan. Nag-isa-isa og bula. Oh. Dili lang ko managad, uy. Mudiretso lang kong lakaw. Hi, Bel! Ay, nakitaan ko da. Tino? Di mo nag-good? Agi lang ko, uy. Ito ang kingon mo ba? Unsa ko? Uyab na ta! Oh, Yes! Uyab na ni Isabel! nalipay biyang kumag. Siya binuong. Binuang na bito tong pagsugot nimo. Di na mahimo eh. Ha? Uyab na ta, kaya mo naman kong gisugot. Binuang ramang gud to. Kabantay ka. Way klaro akong pagtando. Bahala ka, basta uyab na ta. Michael. Maunay akong giingon nimo nga ikaw lagi iyang gusto. Binuang ramang gud tong akong pagsugot niya, day. Hao lagi. Binuang lagi ng imuha. Unya ang iya dili man. Nahadlok biya ko, day, ay. O sa may mong kadlukan. Basing may bawa nga tong teacher ba nga. Nag-uyab-uyab ko. Gustukaan niya ko. Ayaw ka bala ka, day. Kay dili kami magsaba nga uyab mong Michael. Salamat, day. May gani kay wasa magsaba ang atong mga classmates nga uyab na ta. Leki, nisabot resab sila nato. Michael, doon na di ko ihangyo ni mo ba? Ano man na? Ayaw biya ako binuangi, ha? Dili na may tabo biloy kay love tray ka. Salamat, Kel. Maningkamot lang kita, ha, nga. Mahumanta sa tong pag-eskwela. O Isabel, kinahanglan nga makagraduate kita. Ha? Muadto ka sa Cebu City? O, Kel. Mag-unsam ka dito. Mangita kong trabaho, Kel. Sige, Bel. Amping dito ha. O, Kel. Ikaw, asa di ka manarbaho? Anira ko din sa Toledo kay namday ko'y kasudlan diri. Ha, sige. Kaya ito lang ko sa Cebu City. Bel. Amping dito ha. I love you. I love you too. Maayo ka ni kay nakasuotin ko trabaho din eh. Bahala na lang dili kayo dako ang sweldo basta ang doon ako trabaho. Kumusta man ka diha, Bel? Okay naman ko diri. Ayo noon. Ikaw, kumusta man ka? Niya. Gimingaw ni mo. Sure. Pasig, na nakailain diha ha. Di na may taboy kay love kay di ka. Salamat, Kel. Bel, tagi ko sa mong address daw eh. Nga naman? Basta makaan ako diha. Pagton ka. Oh, sige. Ako lang i-message ni mo. Sus, abigin ako dili ka makadumdum din eh. Happy good. Bel, ako kang kuhaon din kada semana ha. Ha? Nga naman? Uli lang dito sa Toledo kada semana. Kay ako lang sa kang ihatod, inigbalik ni mo rin eh. Unya, gusto kay ko sa pliti. Ako ay bahala sa inyong plate eh. Gusto lang ko nga magkauban ta pirmi. Michael. Bel, taw-taw doon kita nga nagkauyab. Magbinyo lang ta. Unya akong trabaho. Undaw na lang ko sa trabaho. Nga naman, kaya na day ko di mong buhion. Kaya kayo. Ay kabala ka kay kung maminyo na niya ta. Maningkamot ko nga makalarga sa gawas aron matagan tigag maayong kaugmaon. Unsa man, makiminyo ka na ako. Kung mga sawa ka, makigminyo ko ni mo. I love you, Isabel. I love you too, Michael. What if I never knew? What if I never been in my heart? Nagminyo mi ni Michael.
ug nakabaton mi og duha ka anak. Sa pagkakaron, tuwa si Michael sa Saudi. Naningkamot nga mahatagan mi niya og maayong kaugmaon. Dinhin na lang ko to, ug daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power sa RMN.